Nindot ang pahinomdom sa atong tubag sa Salmo. Naot nga ato ning mahinomduman kanunay. Unsa gato'y tubag nato? Mura na malamo diag hubog. Unsa to? Gibuhat kita sa Ginoo, iyaha gayud kita. Kinsa ninyo nga kada adlaw maghuna-huna gyud nga ako o kining akong mga kauban sa kinabuhi binuhat ra gid nis Ginoo, nya ang Ginoo gitag-iya ani nila? Taas sa kamot. Ay, pamakaka. Sige, kung tinuod nga miilata ni ana, awayon ba na nimo? Kasab-an na nimo? Yaw-yawa na nimo? Kinsa ninyo dinhi ang wa gyud masuko sa inyong kuyog sa kinabuhi? Taas sa kamot. Mayo nay usa. Tinuod basad ka. O wa naman mo ni isa. Di sa ato pa, kada nato kasuko, kada nato buhat og sala, batok anang maong tao, unsa may mahitabo? Nalimta nato nga ang Ginoo di tag-iya ana, nga iya di nas Ginoo. Makaako ba mo nga inyong bugal-bugalan, inyong kasukan, labi na gyud inyong bunogon ang anak sa presidente sa Pilipinas? Ha? Tungod lang kay naa nagpuyo sa inyo, imong bugal-bugalan, imong daog-daogon, makaako mo ana presidente sa Pilipinas, labaw na gyud presidente sa Amerika. Nya kana iya kunas Ginoo, labaw na gyud na. Pero kuwang kay tas respeto. Ngano man nailad na tas yawa. Unsa may gisulti si yawa? Ikay nagbuhat ana, imo na, ikay tag-iya ana. No, mo na dinis atong ebanghelyo. Nag-ilog na sila sa yuta kuno nga kabilin sa ilang ginikanan. Nalimot sila nga kining yuta hinimo nas Ginoo, iya nas Ginoo. Kinsa ninyo dinhi ang wa gyud mangangkon og yuta? Taas sa kamot. Oh, ngangkon na. Kinsa ninyo dinhi ang wa gyud mangangkon og balay? No, ngangkon na. Mao na hangtod ang kuno na nato ang atong naong, mao nang usbon lang nato nga way pananghid sa Ginoo. Ang kuno na nato ang atong lawas, ato nang usbon, pamutlo ng fallopian tube, ligation, vasectomy. Ang kuno na nato nga kitay gabuot sa kinabuhi, abortion, euthanasia, ilisan pang gender, ang laki himuong babae, ang babae himuong laki, nangangko na ta. Hangtod nga nag-establish na tag atong daghan kaayong human rights, ato na kuno na nim ana ngilad atong human rights, pero daghan kay tag human rights nga wa na mo conform, wa na mo pasidungog, wa na magmagnify nga kining human right ni support ni sa ownership sa Ginoo sa akong kaugalingon og sa akong isig katao. Daghang itag human right na dili na igo sa sugo sa Ginoo. Imagine na lang ninyo. Imagine ba? Pila ka buok human rights nato? Kuno human rights pero wa maigo sa sugo sa Ginoo. Ang tag-iya nato Ginoo. Ya mano nga matod pa diri sa atong unang pagbasa, nahimotang patay tungod sa atong pagkadautan o pagkamakasasala. Nya ngano mang nahimotang patay og daot tungod sa kadautan o pagkamakasasala, kay gisunod nato ang atong tawhanon nga Kailibgon, lawasnong katagbawan. Mao na ang ato mga human rights nagtagbaw sa atong lawasnong kailibgon og tawhanon nga pangandoy. Kasagaran gyud, hangtod na gyud nga duna natay gitawag og right to ownership. Di man ang ilad aron magrespetuhay ta, pero mahimo na gani ng absolute nga og ako na ning mapirmahan na anak ko'y titulo ani, ako na ni, musangko sa usahay gubat. Mao na rong naggubat na ng mga nasod, Russia, Ukraine, Israel, Hamas, musangko sa panaglalis. Mao na rong ato mga politicians siging lalis, siging lalis, murag wa nay kapaingnan ang ilang lalis karon. Ang mga manag-amigo kaniadto nga ato mga political leaders karon mura nag-iring og iro. Arang-arang-arang paganing iring og iro kay magduog paghigda, no? Sila karon siging pakauwaway sa usag-usa. Mga leaders nga inila pinili sa katawhan nag-away. Kangilad ana, di ba? Wa mo ngilari ana. Dunay pari dinhi, kaming duhas Father Red or kami ni mga pari dinhi, makakita mo mga leaders mi sa atong simbahan mag-away mi, di mi magtingganay, di mo lainan nya. Magsige mo simba kami, magsige gwali, pero nahibaw mo nga wa mi magtingganay, gasige mig dinautay, di mo lainan ana. Tubag, dili ka mauwaw ang mga anak ng ilang ginikanan magsigig away kada adlaw, magsigig away, magbalikasay pag yun, mangabot pag sa silingan ang tingog. Nagtuo de mong inyong mga anak okay rana? Di mo mauwaw? Da, hilom lagi mo. Nga di sa demo malipay kung ang inyong ginikanan bisan pag nasakitan magsige ra gyud og pasayloay, nang lagom ang naong sa kulatahay, pero ikaugma mag-agbayay lang gyapon. Di mo malipay ana? Nangalubo ang ngipon, pero moingon ra gyapon, "This cannot change my love for you." Di mo malipay ana? Magtan-aw anang klase as mga tao. Mao na niingon si Kristo diri sa Ebanghelyo, dong ayaw pag-focus anang yuta og kabtangan nga inyong bahinon, likay ang tanang kahakog. Nya moingon ta, siya may hakog, Lord, kay wa man ko niya bahini. Isa sa imo sang pagpangayog bahin, nahakog na sad ka, likay na. Di ba? Ika against mo na nako, that is my right. Anak ko. Ayaw kayo pagkwenta ng imong human right. Basig nahimo na kang hakog sa imong pagpangita, pag impose anang imong human right. Di ba? Unsa magisakto? Divine right. Unsa may katungod sa Ginoo over His creation. Maunay atong suportahan og unsay katungod sa Ginoo, what is the divine right of God over His creation? Ato nang i-conform. Og ang gustos Ginoo, number one, ngang iyang gihimo, tao man, yuta, tubig, adlaw, mga tanom, mga bungas tanom, mineral, cultural, financial resources, kinahanglan mapahimuslan sa tanan, dili sa pipila lamang. Muna subo kayrong tanahon, kadaghanan ang mga leaders ra gyud nato sa kalibutan maoy dato ang mga leaders. Di ko anak mo exempt, apil naming mga pari, mga obispo uban pa diha. Kasagaran gyud ang niarang-arang nga kinabuhi ang mga leaders, ang mga members ordinaryo ug luoy kay kinabuhi. Guilty pod ko ana. Nindot kay kog higdaanan. Sa una maghigda lang kog banig katong ako pay nagdas among pamilya nga ako'y nagtrabaho. Karon higda-higda na ko anang nindot kay higdaanan. Air condition pa gyud, ignaog nako luto ng pagkaon. Sa una tuktukon pa ko kay mo palit og pila kilong bugas nya, kay wa may ikapalit, utangon pa gyud. Bayranan na sad ini ka sweldo, lisod pa kog pamliti. Karon nana wa na gani ko kay bawo pilay presyos gasolina or sa krudo, kay ngano man naa na gihatag na. Hayahay kay kinabuhi, pare, yahay kayo. Kamo diha simba mo ron, sige pa mo ingon, "Ginoo, in taon kabayad ako sa utang. Ginoo, in taon kapalit ako bugas, kapalit ako tambal." Pero ang pare dupa-dupa, kolektahan pa gyud mo sa dian na sa sibot. "Lord, samot na gini kawagtang atong kwarta ani." Ihatag sa pare nga hayahay kay kinabuhi ana. Pero tinuod bang hayahay ang kinabuhi sa pare? Tinuod ba? Kung magpuyo ko according to divine right over me, over my priesthood, kay ang Ginoo may naghimo sa akong pagkapari, ug ako nang puy-an, dili gyud hayahay ang kinabuhi sa pare. Gisayonan kaning tubagono nato nga mga kahimtang sa atong katilingban, amo man ang pasanonon. Mao bitaw sige kog baligyag slot dinhi, di man na para sa akong bulsa, para man na nato tanan. Maghuna-huna ta nga maghimog mga balay para sa mga way balay, para sa gubaon og balay. Dili na sayo no, eh. Di ba? Maglinya dinhi ang mangayo nato, bugas, tambal, eskwela, para sa lungon, ana tanan. Sila dito'y magtinukhangay, inig panganak, way kwarta, kita pa'y sabdon dinhi, kay mangayo og para sa bag-ong natawong bata, para sa diaper, para, wa ra ba magpakasal, gapuyo-puyo. Daghan kay dinhi mo text nako, "Pader, ang akong ka-live-in, nasakit, nas ospital, mangayo ta kog kwarta." Wa gani kahuna-huna, "Pader, pasaylo ami nga wa gid mi mutuman anang imong sigigwali nga kana na ang magpakasal gyud." Way kasal, mangayo og tabang sa iyang ka-live-in. Naapay mga adik istanan. Karon sugod naman sang patay sa mga adik, pinatyanay naman na sila. Oh, katong bag-o dinhi, adik kuno kay to, namatay, wa gito'y simba-simba, pero dinhi nato abot pangayog lungon. Tabangan lang sad nato, aron di na ni mabuhi, lagi tagaan nato ni lungon. Nya sayo na. Kamo kuno'y barog dire inana. Apil pang tanang pagdaot na atay isulti dinhing gamay para motudlo og unsay angay buhaton according to God's way, i-post din ta social media. Ana, away-awayon pa ming mga pari sa mga vloggers sad nga yawan-on kay tanan. Dili sayo no, eh. Ikaw ay may mga kapader, sikat kay kapader. Ah, napagaw na lang kog sige imbitar aning niya mga talk, mga misa, biyahe-biyahe, ana, haron lang gyud mo talk. May kapader kay sikat kay ka, sige ko no, ilis ko no ta. Ana, haron sikat sa kay ka diha sa social media, sigihan kag daot. Pero part na sa divine right nga matod pa ni Kristo, kung magsangyaw mo sa mayong balita, dumtan mo sa kalibutan, dauton mo sa kalibutan, tungod kay dili mo iyas kalibutan. Ana na siya. Unsa may itong hunahunahon kanunay? Unsa man? Ang langit. Hunahuna ang langit. Sa atong paggamit aning mga kwarta, mga gahom, mga authority dinis kalibutan, padung gid unta tas langit. Gilingi ay mong tupad. Ing nasa imong paminaw, malangit kag mamatay ka karon. Ing na ano, na malangit ka sa imong binuhatan, sa imong mga gipangandoy. Kay posible man yung mamatay ta karon. Matod pa diri sa Ginoo, "Oy buang." Sige pangandoy diha karong gabhiona patay na ka. Way na sayod nato kanus ata mamatay, pero nahibaw tang mamatay ra gid ta. Okay. Ngano man mo mulingi, usbag lingi be. Ing na mamatay ra ka. Nya, langit ka sa imo rong gibuhat, sa ato rong gibuhat, makapalangit ka ni nato. Kana mo nindot kay pangutana nga sa siging lalis diha sa ato mga politicians anang ila kunuhay mga balaod-balaod diha, makapalangit ka na nilang mga matay sila karon nga Katolikom sa nakasagaran diha, nga kaming mga pari sa among gipangbuhat karon, makapalangit ka ni namo among gibuhat, nga sa sige ninyong palit og slot, makapalangit ka na o dili? Kanang pagsigig palit og slot ba, makapalangit dili? Kusga. Ingna lang kung dili. Anong maikog man mo? Ingna sang dili. Pero nito kang makapalangit, palit. Unya kanang naa ka ikapalit og slot, 100 pesos ra man gining si Tio MM para sa atong itukod og mga balay. Naa kay 100, di jud ka mo palit. Makapalangit na nimo o makapaimpierno? Likay ang tanang kahakog ug kadaw, matod pa ni Kristo. Kanang taong hakog ug daw, ang gihuna-huna ana niya ang iyang lawasnong katagbawan, ug mao nay makapahimo natong patay ug dautan sa matas Ginoo. Mao na hinumduman nato kanunay, gibuhat sa Ginoo ang tanan, iyaha gayod ang tanan. Nya kay kita gibuhat man sa tas Ginoo, iyaha gayod kita.